Maayong hapon, mao kini ato ang latest weather update para karong adlaw. Base sa tuang satellite image, naa kitay tail end sa cold front mo nga mo'y nag-apekto karon sa tibuok Bicol region. Ingon man ang hanging amihan mo'y nag-apekto sa tibuok bahin sa Luzon. Og sa tuang forecast para sa mosunod na 24 oras, diri sa Metro Cebu lakip na gyud ang Central ug ang Western Visayas. Makasinati gihapon kita sa init ka panahon sa mosunod nga 24 oras. Apan inubanan kini sa mga panagsang pagpanag-om ug dunay mga isolated nga mga rain showers or thunderstorms ilabi na sa hapon ug sa gabi. Samtang diri sa Eastern Visayas mas magapasulabi ang pagpanag-om sa kalangitan ug dunay mga katag-katag ng mga pag-ulan tungod sa epekto sa tail end sa cold front. Samtang para sa tuang hangin ug kadagatan tungod sa kusog nga hanging amihan, ang kadagatan karon sa Kabisayaan kasarangan ngadto na sa pagkabaluron ug gani duna kitay gale warning para sa Eastern Seaboard sa Visayas kun ang kadagatan sa Eastern Samar ug sa Northern Samar. Kini ang lugar nga nagapatubang gyud sa dagat Pasipiko. Ug ang ato ang adlaw mo silang ugma alas 5:50 sa buntag. Ug dinhi na lang kutob gikan diri sa Mactan buhatan sa Pag-asa Visayas DOST ug para sa Balitang Bisdak Romeo Aguirre mayng hapon.